Okay, game 3 na ta. Game 3 ya. 1-1 na to sa ni. Game 3 decision na ni. Team Cebu City versus Team Karkar. Bakbakan sa tong Class B dari sa Barangay Kabungahan, Toledo, Cebu. Black Mamba Ruiz Colapo Jason versus William Glenn og ni Abog. Itaag pasalubong, hapita, labi nagmuadto kang South area. Marcel Antony, special si Charon, the best si Charon in Karkar. Naidaghan sila branches, nasa Esquina Tungkop, upat sa Karkar, usa sa Guadalupe Karkar. Napod sila sa Sibunga. So pagihuwat nimo, drop by na. 1-0 atong skoro ni 1-0 in favor sa Team Karkar. Sunod na ni atong Super Class A bakbakan. Team Nonel versus Team Jobert. Goles uno. Kani atong bakbakan karon isa under ni partner Bola Promotion. Kinubanaan sa yang usapod ka promoter nga si Yads Casinilio. Og sa atong organizer nga si John Rel Alin Sonorin. Side out. Servisyo Abog. Out. Side out. Servisyo Ruiz. Allah ka dia. Makanting lote. Broto by Jason. 2-1 na to score. 2-1 in favor sa Team Cebu City. Allah ka dia. Alanganin sa pag-counter si Abog. Puntos 3-1 na. Iya si Abog. 4-1 na. Servisyo Black Mamba Ruiz. Out. Servisyo William. 4-1 atong skora, 4-1 in favor sa Team Cebu City. Pataying tike, side out. Servisyo Jason. Para 5. Grabe ang counter ng Glenn ay. Out. Puntos 5-1 na. Servisyo gyapon Jason. Pataying baki. Side out. 5-1 gyapon score, 5-1 in favor gyapon sa Team Cebu City. Servisyo Glenn. Out. Puntos 2-5 na. Servisyo gyapon Glenn. Out. Servisyo Colapo. Latos na skulating dito. Grabe latos ni William mo. Pakaala grabe asang bunali ko lating. Naabot sa gawas. Side out. Servisyo Abog. Iya si kulating nito. 4-5. Usara ang labaw sa Team Cebu City ni. Servisyo Abog. Para igualis. Allah ka na.
Out ang counter ni Kulating. Iguales 5 na, iguales 5. Iguales 5 Iguales 5. Servisyo kaya bumabog. Para bali. Atau siya matanya sa kaning Iguales 5 ya. Partos mo yung green eh. Partos green na. Para sa team. Ala ka na, nagduble na noon silang duha. Atau 65. Bali na sultada, 6-5 ang score, 6-5. Servisyo abog. Para City. Iyayay si Jason dito. Puntos. City 5, City 5. Oh. Gawas na kayo sa lakong premyo, kayo sa matiging sa sulod. Servisyo abog. Out ang counter niya Ruiz. Puntos. 8-5 na, 8-5. Sito. Atau makadaw sa grupo. Dora, abog kita ka Bakit ka? Otso pa na ito. Nakuha nga, magbayay. Saka mo. Iwas pa niya po. Ala ka diyan, out na noon. Naigo sa out of ang counter niya Kulapo. Puntos. Nagapuan tayo ng sa buwan mo na nawa. 9-5. Labaw na gupat ang team Karkar ni. Ano na itong makapinis ko ng Team Karkar. Ilabaw na saan? Angay. Servisyo abog. Kuwara. Pero wala siguro ako pa na daw ha. Isa lang ba? Lang pa guys. Ano po? Ini sa pong split sa kanya dito sa Karkar. Magoy. Dalam Pilipinas. No. Isa ni mga tapas-tapas. Agay. Kuwara. Kinsa ka ng kampiyon nino? Sa Super Class B. Pakpakan din sa kapatid kabungan ko. Kuha na rin. Agay. Patayang tiki. Nibigay yun siya abog dito. Post lang niya abog. Side out. 9-5 kaya po score, 9-5. Servisyo Black Mamba Ruiz. Ala ka niya. Inside pa ang counter ni Abog ang iyang breaking. Nagtuto si Ruiz nga out itong kandira ni Abog. Side out. Ayo, iwanay ko baka. Anay ko baka to, mga galis ito. Servisyo William para Jis. Puntos. J5 na. Labaw na katunga ang team Karkar. Sa bukid. Layat na kamalay. Ote ka na sa, dili mo ka sa ko. Servisyo Gabang William para sa Bado. Sini. Out. Puntos. Ang team Cebu City. Servisyo Gabang William for the win. Sabado 5. Ala ka rin. Atras na may noon si Ruiz. Tama na. Diyan natapos atong game 3 decision sa score nga 12-5. Daog ang team Karkar.